Dayon. Terus magabano lagi ni. O tanawa guys, nindot kayo mga sudan. Ako dire sa unsara Nicole? Singkamot? Sigamok. Na ako dire guys sa Sigamok na si Jongjong Mili Vlog dire natulog kay gabi naman kay matata sayo ugma kay mamista ta. Karon guys kay buntag naman automatic na ta dire mag-ilis ta dire kay buntag sayo naman dire na ta kay mamista na ta mag-ilis tag t-shirt kay mura tag baho-baho na tagamay nga panghak. Naaday ko dire guys sa Sedalman nga barangay Sigamok. Bukid sa tanang bukid, di po kayo nga bukid. Atong jakitan kay tugnaw pa man kay kadlawon pa man ni. Alas 4 pa man ni. Makita nyo na guys kay jacket ko dahil tugnaw jud lagi. Kumana tawag kalo. Tanawa guys, nag-aso na ang kusina. Kana kay buntag naman, automatic din ta dire. Ako dire guys sa Sigamok guys kay mamista. Ano yung panahon lugarahan ni. Mo din ni Sigamok guys. Mo na basketballan. Mo na kotse. Nakauban gyapon namo. Grabe ka lapok sa dalan. O kana guys, sudan o mo nang nadayon jud ang pista. Naabot jud ko diri guys kay namista dire sa Sadalman. Hindi kilang loto kay mais. Dayon. Sudan. Terus magabano lagi ni. O tanawa guys, nindot kayo mga sudan. Pakal sa ko ani. Nahuman naman tagtao na ngiki dito dire. Kay daghan man ko ano. Diha ang basketballan guys, soroy-soroy sa Kodrikadyot. Ang kahumayan makita po nyo dire nindot kay dire ang humay. O nay karsada sa Sigamok kasi Dalman. Makita nyo ng basketball, grabe kalimot. Wala guys, manam kong kaon, matik na mangikita. Dami kayong humba. Mangikita ni. Lingkod ko dre guys, kay grabe na kong kabusog. Munang lingkod ko. Unya na po ko dapit ka, unya paniud to. Diba? Ikag sindangan ko. Pero naabot ko minang. Then dire na po sa Sigamok o Sedalman. Namista na po ko, grabe ning pobrihan ni na bisan asa lang pista tuwa. Karon kay udto naman tindog na putani. Guys sa Sigamok sa Sedalman.